Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan kataatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong pusong lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Dalaygon atong Ginoo. Salamat ti mga oras sa iyong kabuntagon. Kumusta ang matagosa? Hindi ako sasawang purihin ka. Buong pusong lakas, minamahal kita. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat ning mga oras sa iyong kabuntagon. Alang sa tanatong makaigsunan, makaigalan. Kumusta kamong tanan? Ato makaigsunan ni atong nasod ng Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. May sa kabuntagon ng matagusan. Ato makaigsunan sa nagkadayang makanasuran. Mayong sa kabuntagon, mayong kadtuhon, mayong kapunon ug mayong kagabiyo. Kumusta ang matagusan? Inaot nga ang matagusan na kanunay sa malipay ug malinaw na mga adlaw, kabuntagon o oras sa inyong nahimutangan karon. Kani mapanahon na ato na sad nga pamalandungon ang pagkamay sa Dios. Ato na sang pamalandungon ang gahom sa atong Ginoo. Ato sang pamalandungon ang pulong sa Dios. Nga kining tanan mo iwag kanat ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan mo landag sa atong mga dalan. Kasi gana na ang atong agian sigurado ang direksyon ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Kumusta ang matagusan? Inaot nga ang matagusan ana kanunay ning mapanahon na nga atong pamalandungon usab ang pagkamay sa atong Ginoo. O galang sa atong mga kaigsunan sa nagkadayang mga dapit o sa atong mga kabats 94, kumusta kamong tanan? Ang Ginoo nga panalangin og sa atong mga kaigsunan usab sa mga ginikanan sa Kamagong 8 tuban sa ni Teacher DC may sa kabuntagon. Og sa atong mga ka-churchmate may sa kabuntagon, kumusta? Og sa atong mga ka-office mate may sa kabuntagon, kumusta kamong tanan? Ang Ginoo magapanalangin sa matagusa. Og also belated happy birthday ngadto kang Sir Bikim Tumampos, may buntag kanimo da Sir Bike. Ang Ginoo magapanalangin dugang pang makatuigan alang sa imong kinabuhi. Og alang sa atong mga pagpanimbay og pagpamusta sa atong mga minahal ug mga pinanggang mga kasilinganan. Ngani mapanahon na kauban usab nato silang tanan nga diin magapatalingog sa pulong sa Dios kay ang tanang mga katawhan gimahal ug gigugma sa atong Ginoo. Og may isang kabuntagon ngadto sa Mediante family. May
Untag kanyo di anong nanguban sa mga minalog mga pinanggang mga kabataan. Sa tanang mga kabanay, kumusta? Ato sab sa Antipino family, may minsan kabuntagon nga tukong si Waldi Angelimi. Uban sa tanang mga kabataan kabanay. Sa tanang ato sab sa Lapinig family. Atok ng litaw bansang mga minahal nga mga kabataan, mga kaigsunan, kumusta? Ato sab sa Kitong family, may minsan kabuntagon. Atok ng Armis Tipino ban sa tanan yung mga kabanay, mga kaigsunan o kahigalaan. Ato sab sa General family, may minsan kabuntagon. Ato kang Inday uban siyang minahal ng mga kabataan, kinit Marcelog sa tanan ng mga kaigsunan. Ato sab sa Birao family, ato kang ng Violeta uban siyang mga pinilanggang mga kaigsunan, kahigalaan. Ato siyang mga kabataan, ato Mark and si J. Banjinaw sa tanan ng mga kaigsunan. Ato sab sa Phyllis family, may minsan kamuntagon itong ng Romeo Rinaldo uban sa tanan ng mga kaigsunan, kahigalaan. Sa Mawa family, atong nang giging Cesar uban sa tanan ng mga kabataan, kaigsunan og sa whole family, kumusta? Happy viewing. Ato sab sa Gafales family, may minsan kamuntagon. Ato sa kang Victor uban siyang mga minahal ug mga pinanggang kabataan uban siyang pinanggang kapigan. May sa kabuntagon sa Elio family. May sa kabuntagon to kang nang Mitos uban siyang pinanggang kapikas ug sa tanan nga mga kabataan. Ato sab sa Abang family, kumusta ngadto kang Luloy Tata. Ngadto sa kang Nanay Nara, may sa kabuntagon ug sa Ibarra family. May sa kabuntagon ngadto kang Roel Analisa uban siyang mga minahal ug mga pinanggang mga kabataan. Atong Tercela Dingan tunog sa tanan nga mga kabanan. Ngadto sab sa Rapper family, atong Dario Aileen uban siyang mga minahal ug mga pinanggang kabataan. Ato kang Raymond uban siyang pinanggang kapikas ug sa tanan nga mga kaigsunan. Sa Escobar family, may sa kabuntagon ngadto kang Dolores Mating uban siyang mga kaigsunan. Dagno family, may sa kabuntagon ngadto kang Jigger Lindar Terence Rains o sa tanan nga mga kaigsunan, kumusta? Kanto sab sa Ayunan family, may minsan kabuntagon nga tok Degen, Mulanta family nga tong Totoy Sosa, Sweetie family nga Tomats Giling, uban siyang mga kabataan nga tong Danilo Kabagtulan. Sa Lucia family, may minsan kabuntagon nga kang Ilan Margie uban sa tanan nga mga kaigsudan kabanay o may sa kabuntagon, kumusta? Kanto sab sa Kamayan family nga tong Sandro Alma, Gumabon family nga tong Noen, Mantak family nga tong Edgar, Elisa family nga tong Nang Baby, Langkasan family tong Mami, Kumpasan family nga tong Jojo, Akono family nga tong Vilma Costopero, Badsig Pilanggang Kabataan, Rodriguez family and Palad family, kumusta? Happy listening, happy viewing. O sa Matagusa, kumusta? Tangdanang mga barangay official, law enforcers, kapulisan, kasundaluhan, may sa kabuntagon kaning tanan, kumusta? Kutob sa tanan nga maabot na itong kahimanan, may sa kabuntagon. Welcome na itong programa, Morning Perdition Online Coverage. Sa atong mga minahalong mapilanggang mga kaigsunan sa nagkanayang mga dapit usab, may sa kabuntagon kaning tanan uban sa atong National President Pastor Alfonso John Bagas, may buntag kanimo dia Pastor John uban sa mong pwersa, sa mong kapamilya ug sa tanan nga mga kabanay, kumusta? Ug sa tanan nga mga national officers, may sa kabuntagon, mga uban ni Pastor Belcher Laking, atong Vice President, sa atong mga Board of Trustee, sa mga National Evangelists, o sa tanang mga Regional Supervisors, o sa tanang mga District Presbyters, District Evangelists, o sa tanang mga kapastoran, may sa kabuntagon sa Matagusa, o sa tanang nga mga Kaas community, Kaas Anchor Man, Anchor Woman, may sa kabuntagon kaning tanan ang Ginoo magapanalangin. Kumusta kamong tanan? Mga nang Kaas Davao, kadlawon pa magasulod, antod mo sigundang Kaas Cagayan de Oro, alas 4 pa sa alas 5, alas 5 pa sa alas 6 ang Kaas Manolo, ang Kaas Davao again alas 6 pa sa alas 7, ang Kaas Bohol alas 7 pa sa alas 8, ang Kaas Cebu alas 8 pa sa alas 9, ang
kaas kamigin alas 9 pan sa alas 10. May sa kabuntagon kaning tanan, mga angkor man, angkor woman. O kanang kaas Valencia, kaas Negros, kaas Zamboanga. O sa tanan nga mga nagpagamit sa bulaton, may sa kabuntagon ang Ginoo magapanalangin kaning tanan. Tanang The Power Radio, uban ni Pastor Rinil Itang. O sa tanang makapastoran nga nagpagamit sa bulaton sa Ginoo, may sa kabuntagon. Nasab sila ni Pastor Michael Helia, Pastor Felix Amoras, Pastor Jerry Rabaca, Pastor Tata Tagala, o sa tanang magkapastoran, Pastor Bernie Alba, Pastor Byron, Pastor Joel Onda, Pastor Flores, Pastor Delia Talo, sa tanang magkapastoran nga dili na tumaminsun, may sa kabuntagon kaning tanan ang Ginoo magapanalangin sa Matagusa. Good morning, happy listening, happy viewing sa Matagusa. Panalanginan kamong tanan sa Dios. Also, happy viewing, happy listening sa atong igsoon Sister Julita Baez. Matod pa niya, happy morning, Saturday Pastor Elias, and to your family. Have a nice, blessed morning. God is good all the time. Amen. Okay, salamat kanimo Sister Julita Baez, ang Ginoo magapanalangin ning mga orasa nining mga panahon na. Okay, og lang sa atong mga kaigsunan nga nagasunod pinagi sa social media ning mga panahon na. Nga din kanunay usab nga taliwala silang mga kabisi, taliwala silang mga gimbuhaton, pero ang mga gimbuhaton wala nakapapugong. Nganing mapanahon na ilang daygon, ilang patalinghogan, ilang pasidunggan ang atong buhi nga Dios pinagi nining pagpatalinghog sa social media. Nga din usahay sa social media mahurot atong panahon, panahon nga din tanaw-tanaw lang tag mga bisag unsa na lang, pero ni mapanahon na usa ka matud pa nga balaanon nga mga gimbuhaton, usa ka maayong gimbuhaton nga din pinagi ni madunggan nato ang pulong sa Dios, mabati nato ang presensya sa Ginoo nga dili nato mausik ang panahon tungod kay adunay mga pagtulunan nga din makapalipay sa matag usa ka kasing-kasing sa usag-usa. Inana kanindot makaigsunan og lang sa tong ay timbaya ang unang kuan din sa obis page. Ato pa good morning also and my family in Poblacion Pilar. My family, happy blessed morning to all. God is good all the time. Amen. Okay, salamat kanimo Sister Julita Baez, ang Ginoo magapanalangin kanimo. Okay, og kang Sister Roth sa iyang sign of praising. Okay, salamat kanimo Sister Roth, ang Ginoo magapanalangin ka sa Dios ning mga orasa uban sa imong mga minahal sa kinabuhi. Kani panahon na nakasalaing kanasuran uban sa imong mga buutan nga employer o uban sa imong buutan sab nga igsoon og kapikas mga pinalanggaon buutan nga kapikas ang Ginoo magapanalangin diha kanimo. Also matud pa niya Sister Roth, good morning Pastor og sa tanang viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Roth, ang Ginoo magapanalangin diha kanimo ning mga orasa sa kabuntagon o kagabion, anana sila tunga sa kagabion. Okay, dalaygon atong Ginoo sa atong morning prayer edition online coverage. Bidog salamat sa atong programa direkto nga kanunay sab nagapaningkamot ning atong bulaton. Happy viewing ato kang Sister Wina Bugay de la Serna. Maing buntag kanimo dia Sister Wina, ang Ginoo kapanindugang kusog kabaskog gihatag sa Dios ning mapanahon na nga ang Ginoo panalanginan ka sa Dios ning mga panahon na. Brother Alan Tuyor, matod pa niya nga good morning Pastor Elias uban sa imong pinalangga pamilya o sa tanang viewers dalaygon ang atong buhi nga Dios sa hallelujah, amen. Okay, salamat kanimo Brother Alan Tuyor Belsisira uban sa imong mga kasilingan ng dihang dapita uban sa imong gipalanog nga kahimanan karon. Mga kasilinganan may buntag kaning tanan, mga kasilinganan ni Brother Alan Tuyon o sa mga Nazareno family, Brother Arnold o Sister Jima o sa tanang mga kabataan o sa tanan nga mga familia sa uy. Kumusta Charlene o Geraldine, kumusta ka mang tanan uban siyang mga ginikanan, mga kaigsunan ang Ginoo magapanalangin og sa mga Gamblot family, may sa kabuntagon kaning tanan ang Ginoo magapanalangin sa Matagusa uban sa atong programa director Brother John Marong Gamblo uban sa tibok panimalay sa Tuyor family ang Ginoo magapanalangin sa tanan. Also happy viewing ato kong Sister MM Olapi nga nagkaroon sa Los Angeles, paing kanasuran kani mga panahon na kanunay usab siya nagasunod niya atong bulaton, panalanginan ka sa Ginoo Sister MM
uban siyang buutan nga pinilanggaon nga kapikas o nga yatagan sa kapanahonan nga ang bahalag maminaw siya sa pulong sa Dios. Wala na bisag mag-travel sila. Lagi hapon nagapaminaw, labihan pagkanindot mga kaigsunan. Ang Ginoo magapanalangin dugang kusog kabasog gihatag kanunay sa Dios diha kaning Mr. Iming o kalipay diha sa kinabuhing Kristohanan. Happy bing da kanimo also nga to kong Sister Michelle Rosa Solapi. Maayong buntag kanimo da Sister Michelle. Ang Ginoo magapanalangin uban si mong buutan mapinilanggaon nga kapikas panalanginan sa Ginoo uban si mong mga ginikanan. Kani ning mapanahon na nagapaminaw uban si mga kaigsuonan nagapatalinghob karon ang Ginoo magapanalangin ning mga orasa o ang Dios dugang pangkusog kabaskog gihatag kanunay sa Dios. Happy being da kanimo also kang Brother Nestor Olapi. Happy being kanimo Brother Nestor. Uban sa imong mga empleyado usab sa Pedigla Supplies and Services. Panalanginan sa Dios uban sa imong mabuutan usab mga customer. Ay na nakanindot mga kaigsunan nga sa unang kapanahonan madto pa ni Brother Nestor nga mag-appeal siya sa mga bidding sa nakadiniyang mga bidding pero dili ma-award siya pero gisalig niya ngadto sa Dios ang gihimo sa Gideon ang mga customer na imong tawag kanya hilabihan pagkanindot lawom ang pamapamaagi sa Dios mga kaigsunan kung sa atong kaugalingong pamaagi adunay kasipyatan pero diya sa Dios di nato matugkad ang pamaagi pagkanindot mga kaigsunan. Dalaygon og happy being kanimo dia Brother Nestor and Sister Michelle Rosa Solapi ang Ginoo magapanalangin kaning tanan ning mga oras. Also kung Brother John Villamo matod pa niya good morning Brother Eliasog sa tibok mong panimalay ingon man sab sa tanang kaigsunan labi na sa tanang viewers and listeners isang mapagpalang umaga sa ating lahat lalo na sa lahat ng naglilingkod at nanampalataya sa ating Diyos labihan pagkaninda. May buntag kanimo Brother John Villamo ang Ginoo magapanalangin uban si mong mga kaigsunan usab uban si mong pagpamasada karon mong pagpaningkamot pagpalimbaso panalanginan sa Dios nga din ang tanang pagdapatan sa workout panalanginan sa Ginoo. Also happy being sa ito sa atong igsoon Sister Naida Igrotehes. Kumusta Sister Naida? Uban si mong mga buutan ng mga kabataan mong pinalanggang kapikas maayong buntag kaning tanan ang Ginoo magapanalangin o ning maorasa bation na sab nato ang presensya sa Ginoo. May buntag kanimo uban si mong tanan nagapalibot kanimo ikaw mahimong suga kahayag ngadto kanilang tanan panalanginan ka sa Dios Sister Naida Igrotehes. Also ngadto kang Sister Marilu to yung matod pa naman yung buntag pastor. Tawag sa tanang viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Marilu to yung Ginoo magapanalangin kanimo ning maorasa. Also ngadto kang Sister Iba Jose, yung account team tinubdan ning tanan. Maayong buntag kanimo Sister Iba. Uban si mga butan, mga pinilanggang mga kabataan. Uban si mga ginikanan ning maorasa. Brother Sister Delitel, kung sa tanang makaigsuuna, kadin ning mapanahon apil sila nagapatalayo sa pulong sa Dios tungod sa imong kaymanan nga imong gipalanog ning mapanahon ang Ginoo magapanalangin kaning tanan. Also kang Sister Ana Serco, kumusta Sister Ana? Ang Ginoo magapanalangin usab imong tibok panimalay ning mapanahon ang Ginoo panalanginan sa Dios ang imong tibok panimalay uban siyang pinlanggang kapikas. Also ngadto kang Sister Miriam Termot sa Ibanyas sign of love ang Ginoo magapanalangin sab kanimo Sister Miriam Termot sa Ibanyas panalanginan ka sa Dios og magpadayon kita nga molagad nga malipayon sa pag-alagad sa Ginoo. Okay, salamat sa imong mga sign of love, sign of pleasing, sign of clapping. Okay, dalaygon natong Ginoo. Og kang Sister Iba sign of love. Okay, og dalaygon og sa kang Sister Naida Igrotehes matod pa niya nga dalaygon ang Dios buhi siya nga pagapadaygon og alagaron. Salamat o Dios nining laing kahigayunan nga imong gihatag kanamo aron makabati sa mga testimony og makakaon sa espirituhanong mga pagkaon para sa among kalag. Hallelujah. Salamat sa imong kuan pa ni imong balaang espiritu. Okay, dalaygon natong Ginoo. Salamat kanimo Mr. Nelly Grotis ang Ginoo magapanalangin diha kanimo. Also nga to Mr. Abigail Mapoto. Matod pa, good morning po. Morning prayer edition online coverage Pastor Elias Luta and to all your viewers have a blessed Saturday morning po to all of you as. Okay, salamat kanimo Mr. Abigail Mapoto lang Ginoo magapanalangin diha kanimo ning mga orasan.
Also nga tong Star Miriam Toremot sa iba niya, salamat sa mga sign. Okay, sign of love, sign of praising. O kang Brother Juan Miral Yamis, ang ginamagapanalangin kanimo Brother Juan. Bansab sa atong mga kaigsunan sa Bulwa, imong ginikanan, Sister Rita, Brother Melchor. O sa tanang mga patalingog, nga sa imong yung makaimanan ninyong ipalanog ni mapanahon na. Ang ginamagapanalangin, padalanginan sa Dios. O ang mapulong nga din ni mapanahon na. Kini lisok sa atong kasing-kasing. Kinanakanindot mga kaigsunan, happy bing kaning tanan sa Bulwa, sa Cagayan de Oro City. May buntag kaning tanan. Also nga to kong Mr. Gisa Torrigosa sa yung sign of love. Okay, salamat kanimo Mr. Gisa Torrigosa, ang ginamagapanalangin kanimo ning mapanahon na kang Sister Miriam sign of love. Okay, sign of praising. O kang Brother Nestor Lapi matod pa niya. Praise the Lord. Mayong buntag Pastor Elias ug sa tanan imong pamilya ug Brother Marlon bisan pa sa mga kaigsunan nga kanunay. Aning kamot ang Dios magapanalangin kanatong tanan, labihan pagkalindot mga kaigsunan. Muna nga inana kanindot mga kaigsunan ang gahom ug ang panaghiusa sa pagalagad sa Ginoo, hilabihan pagkamaayo gid ang atong Ginoo ning mga panahon na. Happy bing kanimo Brother Nestor Olapi, ang Ginoo magapanalangin kanimo uban sab sa atong magtutudlo karon diya sa kauswagan Pastor Celestino Basahan nga kanunay sab nagpagamit sa bulaton sa Ginoo uban siyang pinilanggang kapikas Sister Alfreda Basahan nga kanunay nagasuporta gayon alang sa kemen sa Ginoo. Maayong buntag kanyang tanan sa atong mentor sa pagalagad usab sa atong kanunay nagaampon alang sa kalampusan sa tanan ng mga karnero na nahilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Maayong buntag sa itong magtutulo Pastor Celestino Basahan uban siyang pinlanggang kapikas Sister Alfreda Basahan. Also kang Sister Rin Comendador patod pa niya. Maayong buntag Pastor Elias Lutaw, God bless. Okay, salamat kanimo Sister Rin Comendador, ang Ginoo nga panalangin kanimo ning mga orasa. Bantaliwala nga tuwa-tuwa sila ka sa kagabion. Wala nakaulang, wala gid nakababag ang kagabion ngadto kanila sa pagpataliog sa pulong sa Dios. Maayong buntag kanimo Sister Win, ang Ginoo magapanalangin diha kanimo panalanginan ka sa Dios ni mga orasa. Also nga to kung Mayel Cabusante, okay, happy biyeng kanimo Sister Mayel, ang Ginoo magapanalangin dugang kusog kabas ko gihatag kanunay sa Dios diha kanimo uban si mong tibok panimalay. Also kang Brother Adrian Mendez, siyang account name Sono, matod pa niya mayong buntag Pastor Elias ug sa tanang viewers, dalay ko ng atong buhig Dios sa tanang panahon. God bless us always. Okay, salamat kanimo Brother Adrian Mendez, ang Ginoo magapanalangin kanimo sa imong pagpanarba usab diha. Okay, nakasinati ni si Brother Adrian sa isno dihang dapita. Atong iyang niagi ang asainan nilabihan ka init karon nag-stock na sa ilang dapit. Safety kanunay Brother Adrian, ang Ginoo magapanalangin kanunay sa seguridad diha kaninyong tanan. Also nga to Mr. Naida Matupa, good morning CDO, miss you all there. Okay, salamat kanimo Sister Naida Igrote, ang Ginoo magapanalangin o ginaot nga makaani na sa kadinis Cagayan de Oro para maghiusan nato nga daygon ang atong buhi nga Dios. Also kang Sister Abigail, also kang Sister Pastor Aileen Timario, sign of love. May buntag kanimo dia pastora uban si mong mapinanggon buotan nga kapikas Pastor Danilo Timario, nga din kasamtangan atong Board of Trustee. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan uban sa mga kaigsunan ng dapita sa Los Banso na sa Misamis Oriental. Ang Ginoo magapanalangin kanimo good morning kaning tanan dihan uban diha kanimo Pastor Aileen Timario. Also kang Sister Ana, salamat to kang Sister Michelle Rosas matod pa niya. Lapi matapaya, praise the Lord, good morning sa tanan. Okay, good morning dia kanimo Sister Michelle Rosas, Lapi, ang Ginoo magapanalangin uban sa imong tibok panimalahim. Also nga to kang Sister Amy Tampos Kadan matapaya, good morning sa tanan mga kaigsunan diha sa Ginoo ug kanimo Pastor Elias ug sa tibok panimalay, ang Dios sa kanunay magapanalangin ug nalipay kanatong tanan. Okay, salamat kanimo Sister Amy Tampos Kadan, ang Ginoo magapanalangin ug matod pa ni Sister Anna. Praise God. O kang Sister Amy Tampos Kadan, okay, sign of love. Okay, dalay ko natong Ginoo kang Miritar para simag, salamat sa inyong mga sign. Okay, dalay ko natong Ginoo, salamat og sa inyong mga. Also happy being ato kang Pastor Bonifacio Amores Perez. Ato pa niya maayong buntag sa tanan og daygon ang Ginoo nining kabuntagon og sa imong tibok pamilya Pastor Elias Lutaw og sa tanang viewers, og salamat sa tanang kaigsunan kahigalaan. Ang Ginoo magapanalangin sa atong tanan. God is good and all the time pagkanindot mga kaigsunan. Unang ang Ginoo maayo gid sa tanang mga panahon.
muna nga kanunay nato pasidunggan pasalamatan ang Ginoo. Kaya salamat kanimo Pastor Bonifacio Amoris pero sang Ginoo mga panalay nuban sa itong makaigsunan ng dapita ubahan si mong tibok panimalay panalanginan sa Ginoo. Also nga to kung Mr. Meritara pala si Mang good morning Pastor Elias Lutaw uban sa imong pamilya and brother John Marong Gamblot o ang tanang viewers God is God bless us all. Okay, salamat Sister Meritara para si makang Ginoo mga panalay also kang Sister Abigail matur pa niya amin. Okay, kang Pastor Amoris, Bonifacio Amoris, okay, salamat og mato pa niya. Bonifacio Amoris, mato pa, daygon ka Ginoo nining kabuntagon, hallelujah, amen. Okay, na kanindot mga kaigsunan, og atong mapagdaig nga to sa atong Ginoong Jesucristo. Also sa sign of love, og sign of praising, kang Sister Abigail, og kang Sister Nita, ibabakol, happy bing ka ni Sister Nita. Sa imong sign of love. Kumusta Sister Nita? Panalanginan ka kanunay sa Ginoo. Puso ka basko gihatag kanunay sa Dios sa imong mapanglawas ni maorasa. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat na usab ning mga orasa nga kanunay gyud maayo ang atong Dios sa atong kinabuhi mo na nga kanunay nato pasidunggan, kanunay nato pasalamatan ang atong Ginoo. Kay diha sa atong Ginoo diha lamang ang tinod nga kabulahanan, diha lamang ang tinod nga kalauman sa atong kinabuhi diha sa atong Ginoong Jesucristo. Muna magampo kita lang sa pag sugod ni atong bulaton. Kanimo labing gamahanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios ni maorasa. Ansa kami magdalay, ani sa kami magapataling sa mga pulong, aniya sa kami nga magambahan diha kanimo sa imong pagkamayo sa mong kinabuhi. Ikaw magatabang ka namong tanan nga ni mapanahon na Ginoong Dios nga among masalod nga unsa gayud ikaw pagkamayo sa mong kinabuhi. Pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw. Makabarog kami nga malikon, makalahutay kami. Ngay mo kaming makaplagan nga kanunay gayod. Nga diin ana sa pagambahan, ana sa pagpatalingong, ana sa pagpamalandong sa imong pagkamayo. Dalaygon og silimbahon nga Dios. Salamat Ginoong Dios. Gani mapanahon na imo kaming gimata. Gikan sa imong pagkatulog sa lalong nga kagabion. Ug ni mapanahon na Ginoong Dios gihatagan mo kalig-on ang among mapanglawas. Tungod kay ikaw maayo gayud sa among kinabuhi. Usa pa sidunggan ikaw, pasalamatan ikaw. Tabangan mo kaming tanan nga makalahutay kami, makapadayon kami hangtod sa kinutubang gutlo sa among kinabuhi. Imo ang kayman kadungganan sa walay katapusan pinagi sa gamhanan ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen ug okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat ni maorasa sa iyong kabuntagon nga diin usab nga ang mga pagpasidungog ngadto sa atong Ginoo, ang mga pagpasalamat ngadto sa atong Ginoong Jesucristo nga ning mapanahon na kanunay nato pasidunggan, kanunay nato pasalamatan ang atong buhi nga Dios. Pinagi sa mga buhi nga makadaugan nga nagkadaiyang mga klasik-klasing mga matupang tabas sa kinabuhi ining ibabaw sa kalibutan. Muna nga magkadungog kita sa mga hilabihan, mga nindot kayo kung sa uban pa kung nahimo pang drama, murag di ta gusto nga magpadisturbo tungod sa pagkanindot sa mga kaagi, mga kasaysayan sa kinabuhi sa mga Kristohanon nga nagalagad nining mga panahon. Dinana kanindot mga kaigsunan nga ning mga panahon taliwala nga naamay mga kalisdanan at naamay mga problema nga ginagian sa matag usa kanato, pero nagpabilin nga ang Dios nga maayo sa atong kinabuhi. Nagpabilin nga ang Dios naghimog mga pamaagi nga kitang tanan iyang lipayon ug buhion ining kalibutan. Kay ingon ang balang kasulatan diha sa kabutan, ang Dios naghimog maayo. Una nga ang atong pagpasidungog atong ihatag ngadto sa Dios, atong ipabuhagay ngadto sa atong Ginoo. Okay, kanang tanan atong nakabot pinaagi kana sang kahimuan sa atong Ginoo. Kay wala man kita. Zero kita nga nigawas tagaungkan sa atong mga ginikanan. Una nga ang tanan atong ipasundayag, atong ihimaya ngadto sa atong Ginoong Jesucristo. Una nga dalaygon atong Ginoo. Samtang atong ginakontak atong testifier karon nga din siya ang magpahimot ngadto sa Dios, siya ang maghatag og pagpasidungog ngadto sa atong Ginoo ganing mapanahon na nga kanunay usab siya nagapaningkamot na kung karon nahimo na usab siya nga teacher nga sa iyang pagpanimbasog pagpaningkamot uban sa tabang sa Dios, uban sab siyang mapilanggawon buutan usab nga kapikas nga
nga parehas sab sila nga nahimong teacher ning mapanahon na mga kaigsunan mga kaigalaan. Muna nga okay o adunay murag paghinay siguro sa signal sa atong kuan okay atong utrohon o kontak ang atong testifier karon. Okay, dalaygon atong Ginoo o kato kagabi nabisi gid tong atong testifier ka tong agi o agad nato siya makontak pero karon atong banstabang sa Ginoo makahatag og kadaugan ang atong mga kaigsunan nga diin ga anaa sa paghimaya ngadto sa atong buhi nga Dios. Inana kanindot mga kaigsunan nga ang pagkinabuhi nato nining kalibutan nga samtang magkinabuhi kita ning kalibutan ana kita sa pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios nga diin pagkinabuhi nga diha sa kinabuhing Kristohanon sa pagkinabuhi nga anaa ang kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Inana kanindot mga kaigsunan ni pagkamaayo nga kung magkinabuhi kita nga kuyog natong Dios aduna kitay seguridad aduna kitay kalampusan nga sigurado gid nga ang kalampusan atong makab-ot tungod kay kuyog man nato ang atong buhi nga Dios. Ang kuyog makita mo bitaw kanang team nga winning team kanang sigurado matud pa kun sa kon pa nga aduna gay seguridad aduna gayoy pakalauman sa pagdaog. Muna nga malipahin kita nga kanunay nga ang Dios sa atong kinabuhi tungod kay nasahid kita nga dapat ka ang atong padulngan mao ang kadaugan. Aduna gay seguridad aduna gayoy pakalauman sa pagdaog. Muna nga malipahin kita nga kanunay nga ang Dios bawat isa sa sa atong kinabuhi tungod kay nasahid kita nga dapat ka ang atong padulngan pag-aalala karapat dapat ka o Diyos sa pagsamba. okay o atong otrohan atong son kay adunay pag losing sa atong signal karon. Okay, dalay ko natong Ginoo. Okay, dalay ko natong Ginoo atong okay, ato sang utrohan o tawag atong igsuon kay orag dili makita. Okay, ato sang utrohag tawag. Okay, sahit ni atong signal usahay o nagka sani hinay wala nga adunay mga adjustment nato karon sa atong kuan kay murag adunay paghinay sa signal ni mapanahon na. Sige lang kay wala ginataman sa atong makaya banstabang sa Ginoo mo na nga atong kuan gyud ang unsay mga pamaagi alang sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Mo na nga okay og ato sang pabuton gamay kay aduna gyud Pananalig ko ang buhay ko ngayon
na nakaroon sa pikas linya atong igsoon si Brother Ratonel Jr., Ernie Ratonel Jr. Maayong buntag kanimo, Brother Ernie. Madunggan ko nimo, Brad. Okay, may buntag po diha. Okay pa. Oh, klaro. Madunggan po ko diha. Oh, loud and clear. Sige, padayon. Okay, salamat. Okay, salamat sa kagayunan imong gihatag kanako nining kabuntagon nga ako nasab sa akong kabahin isip usa nga gipili nga mga anak sa ato ang Dios magahatag og mga buhi nga kadaogan alang sa pagpahimuot, paghimaya sa iyang pagkamay sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. So, doon tayo mga klase-klase, lain-lain ng mga kasinatian nga ato ang na sinati sa ato ang kinabuhi sa matag usa ka nato apan dili ang tanan nakasinati og parihas or usa ka kasinatian sa ilang kinabuhi nga diin ang Dios nagapakita og sa iyang pagkamayog sa iyang mga milagro. So sa akong kabahin sa kini akong kasinatian tungod ni sa Ginoo nga sa iyang pagkamaayo nakabarog ko, nakalahutay sa pagpangalagad ug nagapadayon hangtod karon nga ang Dios gyud maoy tinubdan sa tanan mga butak nga din kalibutan na walay ato dili kita mabuhi kung wala ang Dios kung ato ang kaugalingon lamang ato ang saligan kung kay kining tanan iyahaman so ingana ang pagkamay sa Ginoo. So sa akong kabahin sugdon ako sa unang panahon diin sa ako nagtrabaho pa sa usa ka grocery store sa akong unang trabaho gikan sa akong pag-eskwela nakaman kog high school wala ko nakapadayon nga niadto sa college apan nakapanarbaho ko sa katindahan. So na-assign ko sa una dito ko na-assign sa Butuan. So layo gid kay siya sa akong pamilya. So niadto pong tungura nakabato na pug kog pamilya adto. Sunod na ako isa ka anak, lalaki. So, ito nga time, lisod yun kayo kay ang kalayo sa trabahoan, gikan diri sa balay, kay kuan man, ni aramang gyapon nagstay ako ang wife diri. Niya, lisod siya kay gamay raman ang sweldo, gamay ra ang income, niya layo po siya. Sa nga bahin, pinakalabaw sa tanan, kompromiso gid kayo ang among pagsimba. Kay siya kasimba man siya dire ako dito kay dili man gyud may schedule nga ang ako ang Friday ako ang libreng adlaw Domingo na man gyud trabaho sa mga kuan dili man gyud mahimo nga ibakante nila ang Domingo sa kuha dili mahangyo ang kuan so, nga nga bahin lisod gyud kay sa atong kabahin nga nangalagad kinahanglan gid nga ato gyud alad ang ato ang buhing lawas sa atong buhing nga Dios isa ka semana kay kung ginang ato ang panagtigom isip mga Kristohanon nga nagtigom kita managsimba nga mag-alaga diha sa atong buhing nga Dios anang adlaw. So lisod to siya sa ako ang part. Niabot ang panahon pod nga atong kuan naghangyo sa ako ang company na mo transfer mo balik diri sa Cagayan apan wala man natugtan kay ang ilahang gusto na nakoy ka swapping silbi ang mahitabo kay lisod man pud kuno sa ilaha nga mag-hire og pareha sa kuha kay atong tungura regular man ang akong posisyon dito dili man ko casual niya ang tapat pud ni police sa kuha parehas regular gikan diri. So, nga nga bahin na niabot ang time nakaabot ko dito og 10 ka tuig. So, nakadesisyon ko nga mo resign, balik ko diri sa Cagayan de Oro. Dito din nga tungura, wala pa mo ko'y trabaho pod. Kuan ko kay sa akong ubangan usa man siya ka construction worker, iya kong gipasulod. Nagsugod ko og laborer.
So nagtrabaho ko construction. Kadugayan, nagkagatoon ko og skill nga kuan. So nakasulod po ko og kuan isip usa ka mason. So nakatrabaho ko nga ni uswag pag gamay ang ako ang kinitaan kay kuan man from laborer to construction work to mason. So dako na siya gamay ang sweldo. Apan ang problema mong isip sa ka-construction worker lisod kay namang gi pagkahuman sa project. So napoy time nga bungad anong trabaho. So wala na pod bakante na pod ang kuan mga adlaw or semana. So lisod kay siya. So kadugayan naghangyo sa akong papa na matabangan ko nga kuan. So nagkuan lang ko kay security guard man siya sa una. So gitabangan ko niya, process ko sa akong mga lisensya. Dali raman to na nagkakuha ko, nag-security guard ko. So dayon na-assign ko. First na akong assignment gidayon sa SM kay SM man ang hiring adto sa una sa agency. So bakante lang ang SM. So nakapasar ko dito, na-hire ko, nadawat ko, nag-undergo pa gid mi og training dito sa Davao. Kay inga na man gyud ka stricto pod ang kumpanya sa ilahang mga trabahante bisan pa og agency ka basta kay nailahang mga balaod nga kinahanglan ma-orient or makuan equip pod ang ilahang mga trabahante sa maong mga palisiya. So dayon ito. So nakakuan din ko nakauna sa mga gagalingon nga okay na rin siya nga trabaho kay ang sweldo okay man pod. Dili man kayo siya gamay unlike sa mga lahi nga mga establishmento gamay gyud ang sweldo. So ang akong nauna libre na akong Domingo makasimba na ko ani niya. Noon dili tanan Domingo kay ako mang mahangyo ang company nga mag-off ko ani. So makig-swap ko okay ra man sila So ingat to nga time salamatan gina akong Ginoo kay isa gid ang nangitag paagi nga bisan sa taliwala sa mga pagsulay gitagaan gyud niya time nga makapaduol makasimba og balik diya sa tumboy nga Dios kay mo kinahanglan sa ato ang espiritu katag wala gid kay mahimo kung wala siya. Dayon to nga time nakakuan din ko nga gikan po sa sugyot sa ako ang kapikas na what if kung mubalik og eskwela nako paminaw na akong kaugalingon akong edad adto 30 naman. So mag 30 na kay 2010 man ko nagsugod. Ang ako pag yung problema usad kay dugay na nga panahon nga ang ako ang pagtuon nga from 1996 ko nagpuman sa akong high school niya 2010 balik murag layo na kayo ang gap unsa na kay mga kabaguhan sa mga pagtuon mga atun-anan lisod kaayo sa akong part kay sugod ba sa permiro mura og nalimtan na nako ang mga leksyon sa unang panahon lahi manggod kay depende manggod sa panahon kinaay mga curriculum or magsilbi mag-utro ang curriculum so mag-usab bina na yung mga kausaban nga ang ditudlo sa una dili na mahimong itudlo karon nga panahon na kay uswag po siya na kabag-uhan so ingana nga pagi so nagsilbi ko og permiro so gudi ko sa uno so dito gyud nagsugod ang akong struggle sa kinabuhi kay man dili gid siya lalim nga magpansa imong dunganon kay una isakripisyo nimo ang imuhang oras oras sa kaugalingon nga diin from mag-work ka og 10 to 12 hours a day dayon ang imuhang oras para sa imong kaugalingon makuhaan ang oras sa imong pamilya makuhaan so ma-appeal pagid ang oras nga igahin nato sa atong Ginoo so kay nakuan mo ko ato nga nakahinayak ba nga nasugdan na nako nakapa-enroll nako nakasugod nako so noon dili ko loaded sa ako ang mga unit sa pagkuha dito sa university nga sa college nga akong gikuanan apan
nagkuan ko nga kanus kaha ni nako mahuman nga ang akong balod usahay 18, taas-taas nga inan 20. So ang bayran nun po dagko pud kay mao ra man gihapon ang bayran nun na mangyapon miscellaneous. So nag-una ko sa akong kana ko ni pagbayad nga lisod mo kaayo nga wala ko'y kakuhaan. Although na trabaho ang ako ang wife kay namin sa kuan pero lisod pud kay gamay naman gud mabilin sa sweldo. Nood kay na naman nakakuan lagi na prinda man ang kuan item na may utang daan. So lisod kayo na kung ginauna saan ka na ako ni nga makatabang ko nga dili kuan compromise ang pangitaan kay kuan man. So naay ni kuan nga oportunidad nga katong gi-offer sa SSS mag-apply ko og kuan educational loan. So nakatabang siya dako kayo panalangin pamaagi gyapon sa Ginoo nga ako hindi ampo nga naay mga pamaagi ang Ginoo nga makuan sa amoa kay lisod gid siya kung ang amorang sweldo misaligan. So ato nga time nakakuan nga ang akong tuition malibre siya through funding sa SSS nga educational loan. So kada semester nag-file ko ila ang bayaran tanan ang tuition ayon kuan lang lagi ang kuan na to kay 4 years lang ang ilahang panon mabayaran. So ang ako ang kuan kaso kay dili man siya human gid 4 years nag 5 years. So dito na dayon pagka ikalima ka tuig ako naging giabaga ang mga bayron nun sa eskwelahan. So sa inga nga paagi wala ko nag-expect na ang Diyos magpanalangin gyud kay sa ato ang kahibalo limited kayo, limitado. So dili kita kaya makikompete sa mga batan-on nga mga pangidaron nga ang ilahang sistema sa pagtuon lahi ra gid kay sa ato sa una. So ingana pud nga kuan apan ubos tabang sa Ginoo nalingkamot gyud ko nga ang ako ang nasugdan ako yung mahuman o dili masayang ba ang mga paghago ang gasto nga akong gigahin kay kuan mo gud siya usa man siya sa kuan nga akong giampo sa unang gipangayo nga Ginoo tagahanon ta ko nimo og kanang trabaho nga permanente ana gito akong giampo nga unsa ka nga trabaho. So nauna ko kini siguro security guard kay permanente naman apan sa usa ka bahin pod lahi siya kay agency mo gud ang imong sistema. Once nga ang agency dili na makakuan sa ilahang kuan maka-comply or i-waive na sa company ang serbisyo sa agency kay kontrata man gihapon sumawat ang gihapon may trabaho. So nakaunaw na ako ato nga time nga kung mag-eskwela niya magkuha og education. So taas kaayo nga panglantaw, taas kay nga pangandoy nga dili na ko mahuna-huna nga ang Dios giday magiya kung kita maningkamot ato ang tuuhan atong pangayoon sa iyaha nga kini mga butang nga dili ni para sa atong kaugalingon kundi para ni sa ba ning kaayuhan sa pamilya nga doon na tayo paglantaw nga maayo bitaw nga kini ka Ginoo maayo baka ni siya nga pamaagi or maayo baka ni siya nga para sa ako So ang Ginoo man gyud magiya kanato kung kita pod mangayo andam sad sa pagkuan sa iyahang mga pagsugot sa iyahang mga sugo ng mga utuman bitaw ta dili ingon nga gipangayo gi basta-basta lang nato nga walay involvement ang Ginoo kay sa espirituhan nga bahin dako gyud tayo kay muan ang atong pagpangayo sa kuan giya sa atong Ginoo na dili tanan mga butang sa kalibutan ato ipiya lang ni apan kung atong gamiton sa minatarong nga paagi dako gyud siya kay muan ba sa ingato nga paagi
nakakuan ko, nakadesisyon ko nga mag-education ko. So daghan pud nga mga panahon nga daghan kayo mga kuan gyud, dili gyud maisip ang mga pagsulay kay gikan sa kuan eskwelahan ang ako ang mahimo ato eskwela trabaho ang balay mura lang og paana ulian lang kay mag-ilis maligo, so dili gyud makuan akong time adto sa pamilya. So struggle kay siya sa kuha apan nahimo nako to siya tungod sa tabang sa Ginoo nga gitagaan gigiyahan ko niya o usasad sa mga pamilya nga nagasuporta sa kuha nga ang kapikas na nagid siya pagsabot igong pagsabot pinagi sa tabang sa Ginoo nga makalahutay nga katong pagtuon na human gid siya sa 5 ka tuig. So lisod kay siya kay kuan man ang pagtuon gyud mao gyud number 1 nga struggle kay usahay dito sa trabahoan ako ang gakahimo pagdalaha na lay ko og papel kay basa-basahon. So, kung asa maka punong, asa makapahipi dito basa gamay para lang na ay ika-answer. So pag abot sa eskwelahan nga struggle gid siya. So wala na ko damha nga mga katong mga bahin nakaya to nako kay kung sa ako lang karon nga hunahuna ako nganong nakaabot ko nga to nakaya nako murag lisod gid kay siya nahunaon. Pero kung naagi day Dios masayon gid ang tanan kung atong isanding isalig lamang kaniya nga kining mga butanga sayon ra gyud sa iyaha. Wala gid ta ikasulti, wala ta ikabalo sa atong Ginoo sa iyang pagkamaayo nga bisan pa og unsaon natog himo murag igor bitaw na tipik lang gid kaayo ang atong gakahimo nga pagpasalamat ngadto sa iya tungod sa iyang pagkamayo sa iyang gibuhat sa atong kinabuhi sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon nga dili nato kaya buhaton ba imposible sa tao apan wala imposible sa Dios kung ato lang pangayoon. So ingana nga bahin sa ako ang kabahin nga nag-ingon man siya sa iyang mga pulong nga kung pangita o panuktok ka mo pag-abrihan pangita kung makaplag. Pero luyon ni ng tanan ang dako gyud nga kuan sa tao nga buhaton niya sa iyang kaugalingon ang iyahang katungdanan ang iyahang parte ang iyang part kay kung igo ra ta magkuan mituman na ta adto apan wala tay pagbuhat so lisod kaayo matuman katong iyahang pulong kay diha man sa atong pagbuhat dunay katumanan sa tanan mga butang parehara gud anang kuan ka mituo ko na ay Ginoo mituo ko nga Dios siya usara Dios niya apan wala ka nagbuhat di ba kakawangan lang gihapon ang tanan. So kinahanglan gid nga dunay pagbuhat sa tao aron ang katumanan sa iyahang mga pulong ma-accomplish matuman gyud diya sa atong satag-satag sa kinabuhi. Kay kung walay pagbuhat sa tao naingon diya sa Santiago nga patay ang pagtuo kung kini walay binuhatan. So klaro kaayo nga kung dunay pagbuhat ang ato ang pagtuo na matuman nagi katumanan sa ato ang kinabuhi na ingon man sa tagsa-tagsa kanatong tanan nga gikinahanglan nga ang ato ang pagtuo pagbuhat pagsalig nga na lamang sa atong Dios dili sa atong tagsa-tagsa kagalingon kay kining tanan alang lamang sa atong Ginoo sa iyahang pag pili kanato nga iyahang mga anak. So kato nga kuan time dayon niabot dayon ang time nga kuan na dayon ni pag-practicum. So dito na pod ang struggle nako kay unsaon ako pag-practicum nga ang amo ang klase holding naman sa eskwelahan. So unsaon ako pagtrabaho kung magtrabaho ko og
kuan panggabi unsa na nay akong mabuhat sa eskwelahan mura og matulog na dito kay dito sa trabahoan duty man so nakakuan ko nga magkuan siguro magkuan mag leave of absence pa man to permero apan niabot gid ang time nga nag-resign gid ko sa ako ang kuan sa ako ang agency kay di kuan ginako grab ginako ang opportunity nga kuan magpraktikum so taliwala nga adto nga time wala pa gid nay kasiguruhan ba kung magpraktikum ka dili pa gid na siya assurance nga kuan na siya makapasar makahuman ni ka ana kuan depende pa na sa kuan imuhang makuha nga rating sa imuhang mga teachers nga imuhang kulipan dito sa mga eskwelahan pati pagid sa mga professor so kung kuan makapasar makagraduate so ingana dayon tuod man laktoro nato no pagasulti nakapasar gyud nakagraduate ang struggle sunod mauno pod ang pagpasar sa board kay diha man gyud sa board exam makuha na to nga kuan gid ka usa gid ka qualified nga teacher nga doon na kay kuan lisensya so mao gito siyang kuan nako nga mga paghampo nga bisan lang og makaigo lang gyud kanang mo tungtong lang gyud sa 75 ang grado kana lang gyud kay sa akong nahibaw-an daghan no mga profession nga ang education daghan gyud kayo ang sige og take nga dili kapasar-pasar bisan pa og unsaon nila og balik-balik sa review center apan mura bitaw og di kuan sa ilahan gyud nga dili gid siya makaabot makapasar apan sa akong kabahin kadto nga time mura og inubanan sa tabang sa mga pag-ampo daghan kayo dito akong gikuan nga matabangan ko nga sa mga pag-ampo nila nga i-appeal ko nga kuan makapasar ko wa gid gihikaw sa Ginoo salamatan din ako siya nga siya nagahatag adto nga oportunidad nga from 2010 niabot og 2016 na humana ko siya nga kurso o nakapasar ko sa board isa lang ka-take na kuha pa gid ko og grado nga 82 so dili gid siya 75 82 gid siya so dako gid siya kung ikumpara sa uban na bisan pa manggani sa among trabahoan sa among eskwelahan o ingon gid kuan gid sila nga nganong dako ka grado ba so lisod naon kung sa tao lang to apan pinaagi sa Ginoo na kuan gid siya gihatag gid siya nga kuan oportunidad para sa kuha nga makakabot ato makahuman dayon ang kuan pagidayon wala ko nakaagi og kuan ni pag tudlo og private schools kay ang ako ang gikuan ato gi diretso man gid ko nag-apply sa DepEd so dako gid kay nga panalangin sa tanang labaw nga ihatag sa Ginoo nga gidawat ko sa DepEd na appeal ko sa hiring ranking sa RQA igo ra gud ni kuan sa sulod sa RQA niya na kuan mi taliwala sa mga 400 or 600 plus to ka mga applicants usa ko applicant nga natagaan og kuan item o na-assign ko sa bukid so karon usa na gyud ko ka teacher dito sa Manay Elementary School so daw kay akong pasalamat sa Ginoo nga kini mga butang nga dili ni mahimo sa tao ba kung magplano ta sa atong kaugalingon gikinahanglan gyud nga i-involve na to ang ato ang kapartner ato ang Ginoo kay siya man gyud ang nasayod sa ato ang ugma wala man ta masayod nga ato lang kaugalingon nga unsa ka akong ugma basin kini dili ta kaingon ana ang Ginoo gyud may nasayod kung wala siya
dili gid nato mahimo ang tanan nga butang nga imposible gid sa tuwa. So diha ra gid sa Ginoo maay naagi ka tuyuan ng Ginoo nga para ang tao dili bitaw gyud nga maingon nga inganir ako wala ko na kuan sa Ginoo lagi unsa na ako pagkuan lagi ko gipanalanginan apan do nagi kulang kung dili nimo buhaton ang kuan pod iyahang mga sugo sa tuwa o diha gid sa pagbuhat nga ang Ginoo nagapanalangin kay kung wala ka nagbuhat pareho gud anak kung mingon ang Ginoo higugma ang kaaway apan wala nimo gibuhat so meaning wala ka ni sugot wala ka ni tuman so ingana gihapon sa akong kabahin nga ako ang gihutan nga gikinahanglan din nga sa atong kaugalingon kung doon na tayo pagtuo kung doon na tayo hugma inubanan gid sa pagbuhat pagpasalamat dayon nga ining tanan mahimo nato kung sa iyang tabang wala nagilain so ingana kana lang ako ang ikabahin ika-share nga sa akong kinabuhi kini nga mga butanga kuan ginako giisip ginako nga buhat ni sa Ginoo nga dili ni nako makaya nga ako lang nga kaugalingon sa labutan ng akong salikan buhat kini siya sa Ginoo nga kini nga mga nga katuyuan iyan hindi gihatag kanako nga doon na siya katuyuan so ingana lang daong pasalamat ning takna sa kagabuntagon nga kini nga oportunidad gihatag ni Brother Elias usa sa mga paagi nga makahatag kog akong kaugalingong kasinatian para sad mahimaya ang Dios dili kay ikuan ako ako galingon nga unsa man ako nahuman ipapasigarbo kun dili ang Ginoo o ako ipapasigarbo sa akong pagalingon nga kining mga butang nga nakabuot nako tungod kay naa siya nagauban nagatabang kanunay so taliwala tibuok na akong pamilya siya gyud buhi nga nakig-uban nga taliwala sa mga pagsulay bisan mag-inihapay ta mga pagsulay daghan gyud so matag usa ka nato apan pabilin lang gyud ta nga mugunit sa iyahang kuan presensya tungod kay kung wala siya wala gid tay mahimo katulang daghang kay salamat ug maayong buntag sa tanan nga naga patalingog panimati nining ato ang live streaming ug ibalik nako ang kuan sa ato ang Brother Elias. Okay, mga pagpangamusta nimo sa imong mga minal sa kinabuhi, mga pagpanimbaya. Okay, salamat sa maayong pagpaminaw sa tanan mga kaigsunan, kasilinganan, diri na akong diri sa dapit sa Makanhan. Bisan pa man diya sa kuan mga kauban ako kung nakatanaw ning live streaming mga kauban ako di sa work di sa man IES o sa ako ang mga igsoon sa mga igsoon nato di sa simbahan mayong buntag kaniyong tanan naot nga kini ako ang pakigbahin sa testimonya mahimo na tong kalig-on tanan aron makapadayon ta sa pagpangalaga di atong buhing dili man ni siya kuan nga testimonyo nga between life and death but ini lahi maguta og panalangin nga gihatag sa Ginoo kung kasinatian man ato ang nasgutan so hinaot nga kini kuan pod mabutang pod sa ato ang tagsitag sa kinabuhi nga atog yung hunaw-naon kanunay nga Ginoo maayo sa matag usa kanato so wala siya gipili basta kay naa lang ta magpabilin sa iyang presensya. Okay, salamat kanimo Brother Ratodel Ernie Jr. ang Ginoo magapanalangin. Salamat sa kahigayonan. Okay, salamat po. Okay, dalay ko natong Ginoo. Salamat sa mga panahon nga din iyang gihatag kanato nga din ang pag-testify sa pagkamay sa atong Ginoong Jesucristo. O Diyos sa
Okay, dalay ko na itong Ginoo. Salamat sa atong igsoon si Brother Ernie Ratonel nga junior nga diin ning mapanahon na uban siyang pinalanggang kapikas nga anagid sila sa pagkinabuhing madasigon sa pagalagad sa Ginoo. Taliwala silang kabisi kay kining teacher mga kaigsunan nilabihan gid kabisi nga kung ana sa eskwelahan busy pag-abot sa panimalay hilabihan ka busy kay adunay mga daghan nga gipangdala nga mga trabaho unon mga paperworks na inana ka kuan mga kaigsunan nga hilabihan gid nga di nato ma-explain ang kabisiyon basta mga teachers na muna matod pa sa ubang mga teachers nga murag kasukaon nila sila lantaw na ng papel muna mo masay profesyon muna mo sige panalangin sa Ginoo muna nga salamat kayo Brother Ernie Ratonel Jr. nga sa iyang giagian sab nga kinabuhi di sad basta-basta nga kinabuhi pero karon mga kaigsunan nablisad ko sa ilang kadasigon ni mapanahon na kay sila na makadana nga sa Manay Elementary School din Sister Dorothy sa gihapon ka teacher pero kanang adlaw nga Miyerkules sa Women's Department makapil pagid gihapon sila naka na si Brother Ernie Ratonel Jr. na iyang siya'y bukuan ni Sister Dorothy paghatod nga to sa simbahan para mo apil og buluhaton sa women's every Wednesday 5 mga alas 5 mag-start alas 5:30 pero makaabot paghapon muna nga inana an encouragement kanang eager ba na inana kahilabihan pagkanindot mga kaigsunan nga kinabuhi diya sa pagalagad sa Ginoo unang usahay nga dili day katarungan nga busy ang imong kinabuhi nga di nato malagad ang Ginoo dili katarungan nga daghan kay atong gimbuhaton nga dili nato malagad ang Ginoo na ang sakripisyo lang ang pagsakripisyo na muna nga inana mga kaigsunan siyang kasinatian sa atong igsoon matod pa niya nga dili man ni siyang kaugalingong katakos kung dili tungod ni sa kaymuan sa Ginoo sa tugod mga kaigsunan tungod na sa kaymuan sa Dios kay kanunay kita kanunay siya nagaampo kadto sa Dios na Ginoo makakabuton ta ko sa trabaho ka ng permanente yatagan sa Dios og trabaho pero murag adunay kulang tungod kay usa ka private company ang private company anytime na pwede ka papawaon sa wala na insaktong proseso pero sa gobyerno dili ka pwede basta-basta papawaon kay adunay proseso di proseso pag insakto inana mga kaigsunan ang benepisyo sa private and government ang government murag komportable na ka pero kung wa sa kay Ginoo sa kinabuhi murag delikado gihapon pero karon sila atong nakita sa atong nasaksihan ng ilang pagkamadasigon sa pagalagad nga diin anagid na ning kamot nga ni ilang mga pag-umangkon nga nakuha ilang ginaimbita sa pagsimbag yun na muna nga pinakanindot mga kaigsunan na mga teachers karon nga hilabihan ka busy ang ilas sa ilang kahimtang karon wala nila baliha nga ang ilang kabisi nga dili makasimba makalagad nga to sa Dios ilang ipaningkamutan nga mas double time pa sila sa pagalagad sa Ginoo muna na kanindot mga kaigsunan ang makaagi sa atong igsoon nga di gid mabasta-basta ang mga kaagi sa kinabuhi matutupang tagsa-tagsa man makasinatian sa kinabuhi pero muna lahi sab ang iyang kasinatian kay diya sa kinabuhi nga adunay sa gipangandoy nga wala gid gihikaw sa atong Ginoo wala gihikaw ngadto sa atong Ginoo adunay pagpaningkamot muna nga pagabot niya sa board exam matud pa nga ngani nga matod pa sa iyang pag-study nga dalikyat lang kay nagtrabaho man gid siya pero tungod kay gihatagan siya extra knowledge sa Dios una iyaging nakab-o ang iyang gitingho kay kanang gingon sa balang kasulatan nga makabalo man ganig hatag ang atong mga tawhanong mga
ginikanan unsa nakaang Dios. Muna nga ingon ang balang kasulatan nga dili bungol, dili butang, nga ang Dios dili makakita, dili makadungog sa atong mga yangungo ngadto kaniya. Ato lang pangayoon ngadto sa Dios ug kanunay kita mo alagad ngadto sa atong Ginoo. Inana kanindot makaigsunan ning pagkamay, makaigsunan da sa kinabuhing Kristohanon sa pag-alagad diya sa atong Ginoo, kay ang Dios gyud kanunay mo tagabay sa matag usa kanato. Inana pagkamay nga muna nga ang pinakanindot di panalanginan sa Dios og ang pinakamaayo kay napagid nag-alagad pagid sa Ginoo. Muna pinakanindot. Pero kung moingon ka lang nga wala man ko ni alagad sa Ginoo pero gipanalanginan man ko. Ingon ang balang kasulatan nga kanang tanan, ingon ang balang kasulatan nga kakawangan sa tanang makakawangan ang tanang mabutang ilalom nining adlaw. Kung diha lamang kita nga atong kasing-kasing nakapunting mahimong kakawangan. Pero kung atong gikalipay ang mabutang atong nakabot, atong gigamit alang sa kaymayan sa Dios, atong gikinabuhi nga pinasubay sa kabubuton sa Dios, kana atong bahandi nga atong gigasto ngadto sa kaymayan sa Dios, ilisan kana sa bahandi nga di na gid matapos. Inana makaigsoon kaya doon na may daghan sa mga katawhan nga moingon man sila nga wala man ko nialagad sa Ginoo pero nakabot man kog nindot masakyanan, nindot nga panimalay, nindot nga trabaho, pero kanang tanan imo lang mapaymuslan ning kalibutan. Sultihan ko ikaw nga kanang tanan imong nakabot dinhira na kutob sa imong panimalay, dinhira na kutob ning yutan-a. Kay aduna tay usa ka testifier matud pa niya sa dihang ang iyang kapikas nawa na kanang na-collapse. Dito nakita niya nga ang tanan nilang kabtangan murag na drain, nawala. Okay, wala man kasi iyang gi-interview na unsa man kadtong panahon kay pinagisad sa gahom sa Ginoo nakabalik siya mga pag-ampo ni balik o nakahataga kompleto ang kayon yang pinalanggang kapikas. Minsan nga murag hangin lang nga mapalit siya sa hangin. Unya wala ginadala ang yang kwan nga murag nabiyaan niya tanan. Muna nga atong pagpaningkamot ning kinabuhi, atong pagpaningkamot uban ang presensya sa Dios. Kay mo kana pinakanindot kay material and spiritual, physical and spiritual. Ang atong pagkinabuhi dinhi dili ang kay magkinabuhi lang kita sa atong material, kundi magkinabuhi isab kita sa espirituhanan nga bahin. Kay panalanginan ta sa Dios, malipayon kita nga atong tagamtamon ang panalangin sa Dios. Og malipayon sab kita nga tagamtamon nato ang iyang presensya. Inana kanindot makaigsunan malipayon ta nga atong gigamit ang mga panalangin sa Dios. Og malipayon masinati sa dato ang pagkamay sa Ginoo. Inana hilabihan. Munang makaingon kita nga di kita makabalos sa pagkamay sa Dios. Dili kita makabalos kung walay Dios sa atong kinabuhi. Di wa kita mahimo sa atong kagalingon kung walay Dios sa atong kinabuhi. Samtang magkinabuhi kita nining kalibutan. Muna nga kanunay nato nga nasa tong pangunahon nga diha lamang gid kita kanunay mosalig kato sa Ginoo. Kay ngunang balang kasulatan kay alang kanako ang pagkabuhi mo si Kristo. Unsa ang konklusyon? Ang kamatayon kadaugan. Inana kanindot makaigsunan. Muna nga ang konklusyon sa katao nga samtang moalagad siya sa Dios, kadaugan ang utlanan siyang kinabuhi. Inana pagkanindot makaigsunan. Muna nga kung unsay profesyon, unsay imong nakabot ning kalibutan, dayga ang Dios, alagara ang Dios. Kaya kanang mga butang atong nakabot din nato na mo dili kana mo kuyog sa atong lubnganan, dili kana mo kuyog ngadto sa atong kamatayon. Unsay mo kuyog? Ang atong relasyon ngadto sa Dios, ang atong maayong binuhatan ang mukuyog ngadto sa ulahing mga adlaw. Mao ka nang mukuyog, pero kanatong bahandi, kanatong gihaguan, kanatong titulo sa atong mga yuta, kanatong nindot nga sakyanan, biyaan tagid na. Ilog-ilogan day na sa atong mga parinti hantod magpinatyana ng uban, kanang mga labinag yuta, kana imong makaptangan kanang titulo nimo, mahimo kanang marmiserable ang kinabuhi sa tanang mo sunod na kung dili na maplastar og insakto. O bitaw ng uban nga mga bahandianon nga imbis maayong relasyon pero sa kang nangawala ang ilang ginikanan, wa na nagsinumbunga na sa korte. Ang uban nagpinataya na tungod sa ilang lote, tungod sa ilang mga yuta nga nabilin sa ginikanan. Imbis malipay kay adunay nabilin, ilabihan hinoon wa nay mayong pagtinagdanay. Pero kung anak pag-alagad sa Dios, maplastar ang mga
pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sige iya magpinaubsanay. Sige iya maghinatagay. Ina na kanindot makaigsunan, ina na pagkamaayo. Muna matod pa din sa atong pagtulunan nga ang pagsalig nato ngadto sa tong Dios sa tibuok o kinatibuk-an atong pagsalig. O dili lang kay magsalig kita sa pipila lamang ka panahon. Muna nga atong pagsalig ngadto sa atong Ginoo sa tanang mga panahon. Sa tanang mga panahon. Muna sa unang kapanahonan, sa mga katawhan, ang mga alagad sa Dios samtang suroy nagawali nga diin ilang nahibalag ang mga katawhan usab nga aduna nay pagtuo. Pero matod pa din sa buhat 19:1. Og samtang dito si Apollo sa Corinto, si Pablo tapos niya malatas ang mga kayutaan sa ibabaw, nahiabot sa Episo, diin iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinunan. But pasabot nga ana-ana sa pag-alagad sa Ginoo, ilang natabuan. Og siya maingon, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo? Sa diha nga mituo na kamo. Mo nang pangutana sa alagad sa Ginoo ngadto sa mga tao nga nangalagad naghapon. Og maingon sila, maingon wala man gani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. Muna ilang tubag nga wala, inosente sila, ignorante sila. Namo na nga aduna sa kasamtang kapanahonan karon, aduna gyapon mga katawhan nga wag gyapon maka sinati dining mga pulunga. Og matod pa niya og siya nangutana ngadto kanila, ngadto ba di ay sa unsa nga ang bautismo kaninyo, ang pagbautismo kaninyo. Gipangutan na gyapon about sa bautismo. Nga diin aduna sila pagtuo, aduna na sila pagalagad ngadto sa Dios, apan gipangutan na gyapon sa kalagad nga sila ni Apostol Pablo o nga dito sa Corinto, nga diin unsa ba di ay ang bautismo nga gibautismo ngadto kanila. Og sila mingon nga mitubag ngadto kang Juan Bautista, ngadto sa bautismo ni Juan. Kay ang bautismo ni Juan, matod pa niya nga, og si Pablo mingon, si Juan nagbautismo sa pagginulsol. Ang pagginulsol ra pero dili pinagi sa ngalan sa atong Ginoo. Nga matod pa nga, nag-agda sa katawhan sa pagsalig natong miabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. Muna nga, ang atong pagsalig, pag-agda nga sa pagpaabot nga to kang Ginoong Hesukristo. Muna nga sa diyang nasuginlan nila og sa ilang pagkadungog niini sila gipang bautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang makamot, ang Espiritu Santo mikunsad kanila og sila na nagpanulti sa laing mga pinulungan sa naghimog mga propesya. Muna nga ang ilang pagsalig ngadto sa Dios, muning samtang nga nasuginlan sila kay tungod kay aduna naman sila talagsaong pagsalig ngadto sa Ginoo, kay nakita nila nga uy aduna pamaday kulang. Okay, ang ilang nadawat nga bautismo igo raman sa paginulsol. Wa sila na bautismo pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Munang sadayang nahibalag sila nila ni Apostol Pablo nga din silang gipang bautismo otro pinagi sa ngalan sa atong Ginoo. O katong tanan nga nagasalig, pero katong wala ni salig, wala to na ni hapil. Muna ning mapanahon na adunay atong daghay makaigsunan nga ning mapanahon na nagasugod na sa pagalagad sa Ginoo, ning mapanahon na nakailan na sila sa Dios, ning mapanahon na nakailan na sila nga adunay Dios nga usa lamang, nga walay nay laing nga Dios nga mao ang atong Ginoong Hesukristo, pero ang kulang adun ang bautismo pinagi sa ngalan sa atong Ginoo. O mo nay kulang mo nga matud pa nga ang katong tanan nga nagasalig, ingon pa sa kuan nga sila tanang gipang bautismo pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. O mo nga ang nakumpleto og sa dihang wala man sila nakasinati pinagi sa Balang Espiritu o pinagig mga pagpandong sa alagad sa Ginoo, nakadawat sila kay ignorante pa man sila. Muna nga ang sa una, wala pa ang bunga sa ilang kinabuhi, wala pa bunga sa ilang kaugalingon, silang kasing-kasing, ang pagpailo, pagpabung sa kaugalingon. Muna nga ang pagigugma nga to sa kayo kay sa unang kapanahonan, basta doon na makita nga ang tao makasala, pat yun pinagig pagbato. Nga walay pagigugma, pero sa panahon kang Ginoong Hesukristo, pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, ang tanang mga kaaway higugmaon. Nga niingon pa sa
balang kasulatan nga pakanon pagid ang kaaway. Hilabihan matud pang usa ka kuan ba? Usa ka matud pang lahom na pagi nasa balang kasulatan kung ilugan kag kamisula tagan panimog laing kamisula. Bot pasabot kung kawatan kag usa ka butang sa balang kasulatan tumbasan panimog lain na ihatagan pagid nimo. Kung limbungan ka sa usa ka bahin, katong gilumbong niya imo paging i-times to. Mo kanay patakaran sa balang kasulatan. Pero sa ato karon labi nag kawatan tag ug uban pa unsa pay mga makuha, hilabihan may lag baka pugong kasi mong baba. Matud pa sa usa ka testimony sa atong igsuon nga nagsulti siya sa pagpugong gugma, pero pag abot silang panimalay, uy, ang iyang bulak naligsan man. Wa siya nakapugong, sige siya nakayaw-yaw, pero nahisama siya ni Apostol Pedro nga sa diyang ningon ni Hesus Kristo nga iga limod mo ako, pero wala siya wala mito ang alagad sa Ginoo nga malimod niya ang Dios kay ang iyang pagbati ilabihan iyang gugma ngadto sa Ginoo, pero natuman man gyud nga nalimod niya. Pero nagbasol siya, nihilak siya, nidangoy-ngoy siya. Muna nga usa atong alagad, ang atong igsuon, nga pagtanaw niya ang iyang bulak nga iyang pinalangga, nalata man. Pero pag humanda, alinaw-nawan siya, nidangoy-ngoy siya, nihilak siya. Nagbasol siya, nga nung nakasulti, nakayaw-yaw siya. Inana makaigsunan, kung ang atong pagsalig nga to sa Dios, nga tinud-anay nga pagsalig nato nga to sa Dios, munang ning mapanahon na, ang atong mga dalan nakatagbo ay tungod kay aduna kami pagsalig nga to sa Dios. Gusto sa Dios nga kanimong pagtuo pagsalig, gusto sa Dios nga tibok una. Gusto sa Dios nga ang imong pagsugod sa pag-alagad, ang imong nahimo ning mga panahona, gusto sa Dios nga dili makawang. Gusto sa Dios nga kitang tanan mahimong uban sa marcha sa kaluwasan, kay gusto sa Dios nga tibukon ang imong pagkamatarong. Nganong ning panahon na nakadungog kaning mapulungan. Nganing ning panahon na nakasunod kaning programa. Nganing ning panahon na imong nadunggan ang pulong sa Dios, kay usa ikaw nga gimahal sa Ginoo. Usa ikaw nga gipalangga sa Dios. Usa ikaw nga bililon sa tubangan sa Ginoo. Nganong ning panahon na imong mang nadunggan ang pulong sa Dios, tungod kay ang adunay katuyoan ng Ginoo. Muna ingon ang balang kasulatan diya sa kabutang, ang Dios naghimog maayo. Muna ning panahon na ang Dios naghimog maayo. Kung nakadawat ka naman sa kapasilan sala pinagig bautismo sa ngalan ni Ginoong Hesus, padayon sa pag-alagad. Kasi dahil mo padayon kita sa pag-alagad, atong matagamtaman ang pagkamaayo, pagkamalipayon sa pag-alagad sa atong Ginoo. Kung wala pa man nimo na dawat ang kapasilan sala pinagig bautismo sa ngalan ni Hesus, dawata. Kaya ni mapanahon na gusto sa Ginoo nga tibukon ang imong pagkamatarong. Wala na, dili na musugo ang Dios og manulunda kay sa unang kapanahonan. Si Kapitan Cornelio sa kamatarong nga tawo masimbahon sama kanimo. Buotan mahinatagog limos, pero tungod kay wa man sila kadawat sa kapasayron sila pinagig bautismo sa ngalan Ginoong Hesus, ang manulunda ang gisugo sa Dios. Og dili pagid mismo ang manulunda nagsugilon unsa iyang paghimuon. Kinsay nagsugilon? Si Apostol Pedro paghihapon ang nagsugilon. Gipaadtuan pagyud sa usa ka mga mainampuon nga mga sundalo sa dapit hilayo pa nga mga dapit gipaadtuan ang alagad sa Dios, kay unsay gusto nga adunay pulo nga isugilo ni Apostol Pedro ngadto sa tanang makabanay ni Kapitan Cornelio. Og sa dihang nakasugilo na si Apostol Pedro, og dito sila nituo og unsay gihimo, una sila nakadawat sa balang espiritu nga samtang natdungog nila ang pulong sa Dios, nagapanglitok sila sa nagkalaylay mga pinulungan, og ingon din sa Apostol Pedro unsa bay makasalanta sa tubig nga di sila makasbautismohan pinagi sa ngalan sa atong Ginoo. Og dito dayon gipangbautismohan sila sa tanan, ang tanan kabanay tatong mga kasundaluhan o kagay pangtapok man ni Kapitan Cornelio ang mga kabanay yang mga kaparintihan, kay tanan yang tibok panimalay masimbahon may nampuon ngadto sa Dios mga buutan, uban yang mga sundalo adunay mga sundalo nga mga buutan gyapon. Unsay gihimo? O silang tanan gipangbautismohan sa ngalan sa atong Ginoo, kay gusto sa Dios nga tibukon ang ilang pagkamatarong. Gusto sa Dios nga ang paghago ni Kapitan Cornelio siyang pagkabuutan, siyang pagkamasimbahon, siyang pagka matud pa nga Dios nun may nampuon. Gusto sa Dios nga dili kini makawang ngadto sa atong Ginoo.
Gusto sa Dios nga ang tanan ang iyang gitingho makabot muna niming panahon na usa ikaw nga gimahal sa Ginoo. Usa ikaw nga bililon sa tubangan sa Ginoo. Kay nganong ning mapanahon na nakadungog ka sa pulong sa Dios. Nganong ning mapanahon na imong nadunggan ang pulong sa Ginoo. O kung wala ka man makasinati nga makasinati sa balang espiritu, naisama ka ni atong mga tinun-an ni Juan Bautista nga pinaagi lamang sa paginulsol o ilang bautismo nga wala pa gid na tibuok. Muna silang nahibalag sa mga alagad sa Dios nga diin nagdala sa yabi sa kaluwasan, motong gipang bautismuhan sila utro pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Inana kanindot makaigsunan nga ning mapanahon na usahay makaingon kita nga Ginoo. Insakto na baka ni ako nahimutangan. Ginoo, mo na ba kini ang dalan nga to sa kinabuhi nga walay katapusan? Ning mapanahon na gisuginlan ka na sa Dios. Ning mapanahon na gidala ni tabo ang atong mga dalan tungod kay ikaw usa nga gimahal sa atong Ginoong Hesukristo. Hilabihan kanindot mga kaigsunan. Una nga di ginato matugkad ang pagkamay sa Dios. Di ginato matugkad ang pamaagi sa Ginoo tungod kay ikaw o kitang tanan gimahal o gigugma sa Dios. Kung aduna ka may mga problema diha sa ngalan sa atong Ginoo, muhimo ang Dios og mga milagro nga mabutang. Tungod kay sa dihang madawat nato ang balang espiritu. Sa dihang madawat nato ang kapasayloan sa atong mga sala pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo pinagi bautismo. Ingon ang pulong sa Dios. Ang gasang Espiritu Santo ihatag sa Ginoo. Ug sa dihang matud pa sa balang kasulatan nga ang mga alagad sa Dios nagapamandong og nakadawat sila sa ang ilang ginapandungan nagkadawat sa balang espiritu, nagapanglitok sa nakalaylayang mga pinulungan. Ug dito ang mga masakiton pagkapandungan, mga ayo sila tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa gahom nga gihatag sa Ginoo. O inana kanindot mga kaigsunan, o bitaw na nga sa atong ginawali sa Kaas, Bohol, Pastor Arnel Tixon, nga bantod pa niya nga ang uban, gusto gyud og gahom. Ang uban sulod sa politika kay gusto mahimong popular, gusto mahimong gamhanan, pero kanang gahuma limitado lamang kanang gahuma o dinhira ng kalibutan. Pero ang gahuma gikan sa Dios, way limitasyon ang gahuma gikan sa Dios. Moayog balatian, mo palipay sa atong kasing-kasing, mo protection sa daghang mga panghitabo sa kalibutan. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna nga ang usa ka bahandianon nga tawo naibog siya. Naibog siya sa gahom nga diha sa mga alagad sa Ginoo. Adunay siya kaptangan yang giopir, pero wala ka na gidawat sa alagad sa Ginoo. Kay dili mapalit og salapi ang gahom sa Dios. Dili mapalit og salapi ang presensya sa Ginoo. Bisan pag mudala kag mga dolyares, dili mapalit og salapi ang gahom sa Dios. Unsa kano sa ihatag sa Dios sadang maginulsulta. Sa diyang dawaton nato ang kapasiluan sa atong masala pinagbautismo sa ngalan ni Hesus. Kay gasa ka na ihatag sa Ginoo. Ug kanang gasa ingon ang balang kasulatan nahimo pag yung timbre sa kaluwasan. Kay ingon ang balang kasulatan ayaw pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubo. Silabihan pagkanindot mga kaigsunan. Muna nga ang matag usa kanato ihatag ang Espiritu Santo sa matag usa kanato. Kay kanang espiritu nagdala ka nagbunga. Kanang bunga sa pagkamaayo, pagkamatarong, pagkapamayusyanon, pailog. Munang matingala ka sa una, palaaway ka. Sa una, bagibian, matod pa sa ubang pinulungan nga bagibian ka ng bagutbutan ba? Sa una, dili nimo palabyon imong kontra mo sukol ka. Pero ni mapanahon na matingala ka kay aduna ka nay pagkamapabsanon. Ni mapanahon na matingala ka kay nganong di ka na makasukol ngadto sa imong kontra. Niya sa Apostol Pablo sa diha sa una, ilabihan ka isog, manglulutos. Pero sa dihang puno siya sa balang espiritu, sa iyang pagkamanglulutos, siya na ang gilutos. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna nga hilabihan pagkamaayo pagkanindot mga kaigsunan sa pag-alagad sa atong Ginoo. Og dalaygon atong Ginoo. Salamat sa mga pulong nga mga minong mga pulong nga kining tanan makapalig-on makapadasig sa atong pag-alagad nga kitang tanan hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Nga makaplagan kita nga nagahimo sa pagkamatarong pagkadesnon ning mapanahon. Og dalaygon atong Ginoo. Salamat ning mga panahon og also kanto kang Sister Abigail.
mga katong tanan yung mga komento kung di na to abot o kinila mga tong kuan kay tungod kay nangahayag ng uban. Og salamat kanimo Sister Abigail o kang Sister Bibi Urapa Bosano matud pa praise God hallelujah o kang Sister Bibi Urapa matupa amin jud right o diha jud nato makita ang pagkamay sa Ginoo. Og also kang Sister Marilyn Berntanasas matud pa to God be all thy glory. Okay, happy viewing day kanimo Sister Marilyn Berntanasas. Ang Ginoo magapadalhan kanimo uban sa imong tibok panimalay. Also kang Sister Mary Tara Palam Simak matud pa na amin praise God o kang Sister Jennifer Taps matud pa na amin praise God. Or also kang Uji Lopin. Happy viewing kanimo diha Brother Uji nakaron sa Davao City ang Ginoo magapadalhan diha kanimo. Also ngadto kang Sister Bibi Rapa Busanong mas nindot jud mga lagad sa Ginoo na nahilabihan pagkanindot mga kaigsunan o kang Sister Jenny Rama Bigatan o maimbuta kanimo happy viewing kanimo Sister Nit kumusta uban sa imong tibok panimalay panalanginan sa Dios ni mga panahon na kalipay kalinaw ihatag kanunay sa Dios ug matupay ikaw nga ping kay lagit Sister Jenny sa atong testifier karon kay mga kabats man nato ni o mga kauban matod pa o kang Abigail maputol amen praise God o kang Sister matod pa lahi naman yun naong ping ina na nga hamtong naman si teacher Piping karon. Also happy viewing ato kang Brother Nestor Villanueva Bacolio. Okay, happy viewing kanimo Brother Nestor. Naka-viewing na gid si Brother Nestor. Murag sa una ra gid ni siya out nga unsa pag-viewing. Kundi lang niya may baluan. Karon naka-viewing na. Happy viewing kanimo Brother Nestor Villanueva Bacolio. Panalangin ka sa Dios. Uban si mong tibok panimalay. Uban Mr. Jenny Bacolio. Uban si mga kabataan. Ang Ginoo magapanalangin ning mga orasa. Also kang Sister Jennifer Taps matupan niya dalaygon ang Dios sa imong testimonya brother mapaobsanon espiritu diha kanimo bro kay ang tanan mga butang ngatong naangkon kini gikan sa Dios angayon lang gyud pasalamatan ang Dios ilabihan pagkanindot mga kaigsunan mo na nga ang tanan natong nakabot iya kana sa Ginoo mo nang atong ipasidungog adto sa Dios kinana hilabihan pagkamaayo o kang Sister Joy Rans Lops o happy viewing kanimo diha Sister Joy Ranolo Lopiba ang Ginoo pananin kanimo uban sa imong tibok panimalay tagan kanunay sa Ginoo kalipay kalinaw sa matag usa. O kang Sister Amy Tampos Kadan, okay, salamat o kang Sister Abigail matud pa niya. Amin napakabuti ng ating Dios na buhay. Amin na pagkamay mga kaigsunan maayo atong Ginoo. Daghan kayog pamagi ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Okay, dalaygon atong Ginoo. Ina na kanindot mga kaigsunan. Also, nga to kang Sister Jennifer Taps, mato pa ni amin, okay, kang Sister Marilyn Berntanasas, okay, sign of love, o kang Sister Abigail, mato pa niya sa bawat oras at panahon sa ating buhay, basta tayong naninalig at natiwala sa Kanya. Okay, salamat, o ginana, kanindot mga kagsanan. Also, kang Sister Bibi Rapa, busa na sign of love. Okay, sign of listening, Sister Marie Minori. Happy being kanimo, Sister Marie Minori. Ang ginumagapanan kanimo, ban sa imong tibok panimalay. Sister Rot, matod pa ni amin. Okay, dalay ko matod pa ni Sister Rot. Adili gyud ta kabalos. Hallelujah. Muna nga kanunay nato pasidonggan na Ginoo. Kaya bisa kung saon di kita makabalos kato sa Dios. Muna nga atong mga dalan. Ang atong mga padulngan. Kinahanglan nga mo subay kita sa dalan sa pagkamataw pagka-Dios. Also nga to Mr. Amy Tampos Kadan mato pa maayo baya pod kag maayo ang atong pagkinabuhi aning kalibutan na pero ingon man pod ang Biblia nga looking for things above kay ang mga butang ining kalibutan na lumalabay raman gyud. Mo na nga nindot ang pagkinabuhi mo lagi na nga ihatagan man kitag panalangin ning kalibutan na atong gabiton sa kaymayan sa Dios. Kaya usahay kini nga atong mga panalangin usahay sa ato ra mang kaugalingon usahay mo nang usahay makapanghinambog ta. Mo nang usahay makapasigarbuhon atong kaugalingon pero nga atong ipasigarbo ang atong Ginoo. May nana mga kaigsunan nga ang atong tanan nga nakabot pasalamatan gid atong Ginoo. Kay kun moingon ang Ginoo kung kanang gamayng ugat sa atong ulo itikyop na sa Dios siguro kurog-kurog ta tamling-tamling tag unsay atong mahimo muna uban magyaw-yaw na kay wala na sa insaktong pamuot muna nga ang tanan atong nakabot tungod na sa kaymayan sa Ginoo inana kanindot makaigsunan mo na nga atong paghimaya ngadto lamang sa atong Ginoo matud pa ni Sister Abigail glory to our God inana kanindot also nga atong Pastor Aileen
Pastora Eileen Timario, okay, salamat. O kang Sister Jenny Rama Bigatan, okay, salamat. O kang Sister Leslie Agata, o maing buntakan nimo der Sister Leslie. Ato pa maing buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ug kabaskog sa lawas nga iyang gihatag sa ato. Salamat usab sa nag-share sa iyang testimony ug sa mga pulong sa Dios. Mayong buntag pod sa among silingan diri sa City Home Sopol o mga customer namo nga nakapaminaw usab. Okay, may buntag usab sa atong mga kaigsunan sa City Home Sopol. Kumusta kamong tanan nga aduna sila gipalanog ni Brother Gonzales, Sister Leslie Gonzales. Yan ang mga panahon na panalanginan kamong tanan sa Dios, mga kasilinganan, mga customer, o panalanginan sa Dios usab ang inyong mga negosyo karon ning mga panahon na panalanginan sa Ginoo. Also nga to Mr. Jennifer Tab sa matupad ng pagkamaayo-maayo mo o Dios inana kanindot mga kaigsunan mo na nga diya sa atong Ginoo hilabihan pagkamaayo gayud ang atong Ginoo. Also nga to Mr. Amy Tampos Kadan matur praise God kung puno tas Espiritu Santo mahimo nato nga ang yawa mo kartel og dagan inana kanindot mga kaigsunan mo na nga kung adunay gahom nga gikan sa Dios muna nga ang mga dotang espiritu mo karatil og dagan pero wa tay gahom kita ang makakaratil og dalagan kay mahadlok man ta pero pinaagi sa ngalan sa gitong Ginoo wala dotang espiritu nga mo penetrate kay tungod kay sa panahon sa balang kasulatan nasa dihang ang tao nga nayawaan na sa minteryo sa dihang nakita nila ang Ginoo kurog sila. Insa nga nailan, ni kurog sila na insa nga ayaw kami papahawaan. Kaya nakaila sila sa Dios. Inanakon ang Dios ana si mong kasing-kasing. Ang daotan mo kurog ka na. Tungod kay ang Dios ana nakapinitit sa atong kasing-kasing. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna nga dalay gurog tungod. Also nga to Mr. Ana matud pa niya, glory to God. Ang ganda ng mga pulong. Karong buntaga, hallelujah. Inana kanindot mga Sister Ana Circle. Kung sa ikaw nga special nga palangga sa Ginoo. May nanakanindot mga kaigsunan Sister Ana Circle. Panalanginin ka sa Dios ni mga rasa. Kung sa ikaw nga gipili gahit sa Ginoo, panalanginan uban sa imong tibok panimalay. Panalanginan sa atong Ginoong Hesukristo. Also nga to kang Sister Marilyn Berondota sa Matukan. Salamat Pastor, God bless you and to on your whole family. Okay, salamat kanimo Sister Marilyn Berondota sa panalanginan ka sa Dios uban sa imong buotan mapinilanggaw nga kapikas Brother John Tanasas. Also nga to kang Pastor Edgar Morris Matukan. Amin brother. Ganyan ang ating buhay na Dios. Hilabihan pagkanindot mga kaigsunan na pagkamay. Also nga to kang Sister John na matupan niya. Okay ra Brother Elias. Wala man work okay ra malayo og malit og human. Okay, salamat kanimo Sister Jenny Rama Bigatan ang Ginoo magapadalin kanimo ning mapanahon na uban sa imong panginabuhi diha ng dapita. Okay, matud pa ni Sister Jenny o malit. Okay, wala problema. Okay, dalay gunong kay wala man sa day siya trabaho ni mapanahon. Inana kanindot makaigsunan ato makaigsunan sa nagkadayang mga kanasuran adunay igirnis sa pagpataling sa pulong sa Ginoo. O kang Sister Abigail matud pa niya, thank you Lord sa imong power inana pagkamaayo pagkanindot. Also nga to Mr. Amy tampos matud pa amin hallelujah. Kang Sister tampos matud pa God bless you Pastor. Okay, kang Sister Abigail, thank you God for the power. Matud pa niya, for the power of your love you died. Okay, you died because you love us. Okay, salamat kanim Sister Abigail ang Ginoo magkapalangin matud pa ni Sister Jenny matud pa ni amin. Everything we got is from God alone. Pagkanindot makaigsunan mo na ang tanan atong nakadawat gikan gid kana sa atong Ginoo. Also to kang Sister ibaw si matud pa amin wala gyud makalabaw sa pagkamaayo sa Ginoo. Ilabihan gid malabwa mo nang atong kasing-kasing kanunay kini nagapasalamat nagaulbulbos pagkamaayo ngadto sa atong Ginoo. Inana kanindot og gulso nga to Mr. Abigail. Matud pa niya, thank you so Pastor sa keep sharing to us our wonderful words of God. Bliss po and more power po sa inyo and to your whole family. Kanindot salamat kanimo Mr. Abigail ang Ginoo magapadalangin usab diha kanimo uban usab sa imong tibok panimalay. Ngadto Mr. Mabigatan matud pa niya, amin glory to His name. Pagkamaayo pagkanindot mga kaigsunan sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Mr. Abigail matud pa thank you. Og dalay ko atong Ginoo salamat sa mga kahigayunan nga diining mapanahon na. Tungod kay ang atong panahon nilabihan na magkahigipot o ang bansa itong mga kaigsunan usab.
nga magasugod usab sa pagpanarbaho nga ni mapanahon na na taliwala silang kabisi pero ang panahon ila gihapon nga gigugol ning atong buluhaton. Ang uban matong makaigsunan sa nakalaylay makanasuran nga naghitsit sila ilang lang gitabunan ilang hitsit sa ilang kumbong na ang pagkamatinghuaon wa gi makababag sa pulong sa Dios tungod kay matinghuaon ang matag usa. Pagkanindot makaigsunan mo na nga dalaygon natong Ginoo ning mapanahon na tungod kay ang Dios gayud kanunay nagahimog mga ayong butang nga kitang tanan iyang lipayon nga samtang magapabot kita sa pagbalik sa atong Ginoo. Muna ning mapanahon na din nato usikang panahon nga tungod kay ang Ginoo gayud nagpabilin nga maayo, nagpabilin nga ang Ginoo gayud nga naghatag kanatong dugang kalauman nga ning mapanahon na nga ang atong mga dalan subay gayud nga dito sa dalan sa pagkamatarong o pagka-Dios nun kay mo kanay gusto sa Dios nga kitang tanan makasubay gayud nga kitang tanan nga muagi gayud sa dalan nga iyang ang dalan nga mo'y kagustuhan sa atong Ginoo. Kaya adunay may mga dalan nga sa ato lamang kaugalingon. Adunay mga dalan nga kanang gingon sa balang kasulatan nga daw matarong sa tao pero di ay ang utlanan ang tumoyda na kalaglagan sa sa katao. Pero salamat sa Dios nga ni mapanahon na usa ikaw nga naningkamot sa panginabuhi o pagpanglimbasog ning mga problem aning mga panginabuhian. Also nga tok ni Sister Julita Baez matut pa signal problema jud pastor. Okay. O tungod kay sa hinay ang atong signal o sa inyo baka matut pa Sister Aida Digdigan sa atong obis page. God is good. Maayong buntag. Pastor Jesus tanang kaigsunan diha kang Ginoong Jesucristo. God bless. Okay, salamat kanyo. O bato pa ako di ay ning parinte pastor Ratonel man akong mama. Igsoon pod media sa Ginoo. Inana kanindot makaigsunan. O parinte ra din mga Ratonel Sister Aida. Muna nga inana kanindot mo na pinagin nila itong programa nagkinita ay ang matag-usa nga parinte sa unod o usab igsoon diha kang Kristo pagkamaayo pagkanit mato pa niya amin mao ni jid sulti sa kamatayon ni Ginoong Hesus ang kaluwasan inana kanindot makaigsunan pagkamaayo kang matubag glory to God pastor tungod kay ang espiritu only Christ lang ang mabubuo ani sa taong maong Acts 2:38 bring us unto complete salvation in Jesus name baptism inana mo ginang pinaka-kompleto mga kaigsunan mo na nga tungod kay ning mapanahon na usay man ka kung nakadungog ka man ning mga pulungan tungod kay gimahal og gigugma ka sa atong Ginoo inana kanindot mga kaigsunan matud pa ni Sister Aida matud pa amin maong mahimo kitang templo sa Dios ang espiritu nagpuysas nato kanato giselyuhan nata sa balang espiritu kumanta midawat sa espiritu sa midawat sa buhat 2:38 ina nakanindot makaigsunan okay dalaygon atong Ginoo og salamat sa mga pulong atong nabati ni mapanahon na kini mapulong makapahatag kini kaligon kadasig sa atong pagkinabuhi kini mapulong mamang kini mapulong mohatod kanato ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan kay kitang tanan gimahal og gigugma sa Dios munang gusto sa Dios nga dili ang tao mahinukman ngadto sa silot mo nang iyang kapalangga mo nang iyang pagmahal mo na nga iyang giwarningan ang mga magwali nga kung ang magwali dili man musugilon ngadto sa mga tao ipaningil sa Dios ang mga dugo sa mga tao nga dili masuginlan hilabihan kana ka mo nang pinaka worst ba pinaka delikado mo na nga ang mga tao sad nga dili manumbaling itambog sad ngadto sa linaw nga kalayo pero hangtod ni mapanahon na ang Ginoo na mapailubon nga dili gusto sa Dios nga adunay mahanaw mo ning hantod ni mapanahon na ang mapulong lusot lagbas lusot bisan asang dapit kay gusto ka nga ning mapanahon na makabot ang imong kasing-kasing para masibo gayod ang imong kinabuhi nga diha sa kahimayaan sa atong Ginoo para kay gimahal gihigugma man kitang tanan sa Dios mo na nga dili gusto sa Dios nga mga tawo mahimong mainosente sa pulong nga iyang kanunay nga gusto nga ipahibalo ngadto sa mga tawo katawan kay hilabihan ka precious bubililhon hamili ang tanan ng mga katawan og magampo kita lang sa pagtapos ng atong bulaton kanimo labing gamahanan silimbahon nga Dios walay katapusan Ginong Dios salamat kay sa imong gugma dili kami makakabayad dili kami mapura sa pagsugilon sa mga pulong ang mamakanakan makatawhan ng mapanahon na kanunay gyud sila nagapatalingog kanunay gyud sila nagapaningkamot taliwala silang kabisi taliwala sa daghang mga buluhaton
Apan ning mapanahon na ang ilang mga igdulong ilang gikiling sa imong mapulong. Salamat o Ginoong Dios, ikaw magatabang kanilang tanan. Katong nakadawat na sa mga pulong, nakadawat na sa kapasalan sila pinagigbautismo, makapadayon nga malipayon, ug madawat nila ang imong ang balang espiritu, nga din kanunay maghatag og mga painubsanon nga kasing-kasing, kanunay nga maghatag og kalipay sa usag-usa, nga kanunay nga magbadasigon kaming tanan nga moalagad gana kanimo, nga ang matag usa kanamo Ginoong Dios malipayon nga moalagad sa matag usa. Tabangan mo ang matag usa katong wala pa makadawat Ginoong Dios ning mapanahon na nga di sila maglangan-langan, nga ni mapanahon na mo'y sinugdanan, mo'y kaluwasan, mo'y panahon ng tanan managpakadawat sa kapasayloan sa mga sala. Kay kining sala mo manggikini hinungdan nganong ang tao malaglag, kining sala nga mo hinungdan nga nganong ang imong igdulungog dili makadungog, ang imong mata dili makakita tungod kay sa mga sala sinampungan kini. Ginoong Dios, hawasal linisi ang tanan, panalanginan mo ang tanan nga ning mapanahon na Ginoong Dios ang makasing-kasing sa usag-usa mahimong magmalumo, mahimong mabinuksan para matagos sa Ginoong Dios uban kami sa marcha sa kaluwasan tungod kay ang tanan gayud hamili bilinon diha kanimo. Pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw ning mapanahon na kami naghanyo nga kanimo. Damo makaigsunan nga adunay mga problema suliran, hatagan mo kasulbaran ang tanang mga problema. Ang makaigsunan nga adunay mga kakulangon, ing mapanahon na kumplituhang matag usa. Ang makaigsunan Ginoong Dios adunay kahangawa sa kasing-kasing. Ikaw magapanalangin Ginoong Dios, kuha ang tanang makahangawa, sulbara ang tanang mga problema, balatian man gikan sa limpulong ngadto sa lapalapa, kumplito nga kayuhan ihatag mo ngadto kanila. Kaya di alam ang kanimo ang tinuod nga kalipay sa tanang makatawhan. Di alam ang kanimo ang tinuod nga kalauman sa mga katawhan. Di alam ang kanimo ang tinuod nga kalampusan sa mga katawhan. Busa Ginoong Dios, ang mga pagsalig, ang mga pagpasidungog, kanunay namo ipuntingan ha kanimo. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw, tabangan mo kaming tanan. Wala man gi kami himahimo, bisag unsa pang talento nga imong gihatag kanamo Ginoong Dios, kini limitado lamang. Apan kung kanunay ikaw magauban kanamo ang tanang mga malisod nga mabutang, imo kining pagaymoon para Ginoo ng tanan magmalipayon samtang maginod nining ibabaw sa kalibutan. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw, bisan pa Ginoong Dios uban sa tanan ng mga katawhan, gotob sa nagapatalinghog ni mga pulong padalanginan mo, nga mapulong Ginoong Dios mo tanom kini sa kasing-kasing kunahon sa labutan, nga kining mga pulong Ginoong Dios mahimo kining huni, mahimo kining musika sa mong kasing-kasing kinabuhi, nga kanunay kami makapamalandong si mga pulong, nga kining tanan manindot kining kanunay namo mapatalinghugan para ang buhat sa kaaway dili namo mabatian, nga para ang buhat sa kaaway mo karatil kanig dalagan tungod kay ikaw man among gina-entertain sa kanunay. Dili na mo ma-entertain ang buhat sa kaaway, among ma-entertain ang imong presensya, among ma-entertain ang imong pagkamaayo, kay ikaw magayod ang nagahatag og kinabuhi sa tanang mga binuhat nining kalibutan. Ikaw man nagahimo sa langit ug sa yuta. Busa Ginoong Dios ang mga pagpasidungog pagpasalamat diha lamang kanimo. Wala kami laing daygon gawas kanimo nga nagahimo sa langit ug sa yuta. Salamat Ginoong Dios. Nga hangtod ning mga panahon na ang imong gugma ibinuksan pa sa matagusan, ang kaluwasan binuksan pang pultahan sa matagusan. Salamat Ginoong Dios sa imong gugma nga di gayud matugkat. Pasilamatan ikaw, pasidunggan ikaw, tabangan mo kaming tanan, bisan ang naglumbala sa panggobyerno, panalanginan mo, hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog ang nagadumala Ginoong Dios. Sa hustisya kangayan, hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog gikan sa Supreme Court down to lower court, mga justices, mga judges, mga abogado, mga empleyado, hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog. Panalanginan mo ang tanan, nga din matagan og insaktong kangayan katong mga tao nga nakakomit gid mga kriminalidad, kay na may mga tao nga dili gid mapugnan, nga usahay madala sila sa emosyon. Panalanginan mo Ginoong Dios nga matagan og insaktong hustisya kangayan ang matag-usa. Paigon ikaw, panalanginan mo, tabangan mo Ginoong Dios
nga samtang kami magkinabuhi nining kalibutana kanunay kami makasubay si mong sa dalan sa pagkamatarong. Dalaygon ikaw sulay katapusan ng mga doktor sa mga nurses nga nagatiman sa dunay mga balatian hatagan mo kanunay sa kusukabasko. Mga kasundaluhan nga nag-implementa kanunay sa balawdon panalanginan mo hatagan mo kanunay sa kusukabasko. Uban silang tibok panimalahin panalanginan mo kalipay kalinaw kausay mo'y maghari magapatalayo sa usag-usay. Dalaygon ikaw pasalamatan ikaw pasidunggan ikaw ning takna sa kabuntagon ng kalinaw kausay mo'y maghari magapatalayo sa usag-usa kanamon. Imo kay men kadungganan bisan paginundo sa nagawali si mapulong gikan sa kabuntagon ngadto sa kagabion panalanginan mo hatagan mo kanunay sa kusukabasko panalanginan mo ang tanan. Pasidunggan ikaw pasalamatan ikaw imo ang kay men kadungganan sa walay katapusan pinagsamgamanan ng ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Okay, dalaygon natong Ginoo. Salamat ng oras.